Hi, salamat mga sir, mga ma'am. Ayaw gawa yung nahunahan, arami diri para magtagay. Ako dahil si Megaman. Ako si Tinky Winky. Ako si Mr. J. Nami diri karon sa ano na diri? Lasyon! Namin sa Lasyon para magtagay. Likay-likay beach. Bitaw, namin sa Quanson Beach, sa Naga, Cebu. Langtad naga. Karon among i-feature is ang among karon is Tequila Gold. Pakita ang Tequila Gold. Ting. Murang among na, murang puwa-puwa na kay nadaot sa sunburn na. Mistiso na kayo. Ayag kayo, mo ni mga sunburn na, nao nga mga sunburn. Naulo Sanford. Among pagkita ang mga reaksyon na kung inom may tequila. Karon Dili kay pa maagi sa mag tagsa-tagsa mig inom og tequila niya ipakita na mo kung unsaon ang pag-inom og Tequila Gold. Tequila go! Tequila go! Tequila Gold. Mana? Tuyo mo. First. Ay, trapos. Hi to the camera, Jimboy. Daddy Rabu. New hire. Daddy Rabu. Uy, read. Oslob, taga Oslob. Ay! Next man. Naanay ko karon para tilawan ang muhitos. Di ko ana pang bayot na. Kanira ko pure. O kung sa'yo mga reaction sa mga naong. Aper. Andi sila ni kay Aper. Muna. Yes, so karon kuan mi mag tequila challenge mi ug unsa mi kay isog nami sa Guanzon ron so tilawan na mo ug unsa kalami ni unsa among reaction sa among naong minom na ko. Lami. Iya tatulo na lang nakahagdan eh. I'm Tinky Winky. O karon mo kuhan ko sa ang Tequila Gold Challenge. Di makay ko tantong isog. Mana magkuhan og limonsito. Cha limonsito. The asin. First like the asin. Then drink the tequila. Limonsito. Hey. Hello, I'm Nix, and I will do the Tequila Challenge Gold version. Di man ko isog, mag limonsito lang ko, ugasin. Game. Kira. Tamis. Ama undong-undong and dini cheeser dara cheeser. Hi, first time na ako. By the way, I'm Daddy Rabu. So ato ning suwayan ng tequila with salt and lemon chito. Lami, tilawan. I'm Kuya Ju. Dili bayot man ko pero dili ko maginani. Isog ron. Murag tuba. Nga tubig. Okay kayo. Hello mga sir, mga ma'am. Mr. J. Nami diri karon para magkuan tequila challenge katong gold. Ingon sila nga magkinanglan ko og asin og limonsito. Pero dili ko kinanglan kay isog ko, bre.
Tara, gold. I-play na? Cap! Walay, singa na ni? Walay limot sito ay. Uy, dito kamay. Zaiki. Okay kayo, mainam ko. Ano yung tequila gold? Okay kayo. Daddy. Ay, magsilbig yung buga sa kita. Hey, gusto ko daw? Ikat ka sabi. Hey, I'm KJ. Now karon na mutilaw ko. Usa ni kalami ang mojitos. Mojitos. Si Chisir. Ako cheeser kay watch. Watch letter. お前はもう死んでいる。Oh, kita na mo? Tamis kayo? Artist na yun! Ayun, nagagay, piching ko, lubot kaya. Tamis kayo?